Sekupidado, kamerupin sa maon. Atone, at ya, patok pagan. Ikang salamat sa atong tagpaila. Ladies and gentlemen, tanawa huna-huna ang atong mga programa sa Puhol. Agriculture and food needs water. Mga tanawa ang atong mga programa sa lalawigan. Naatay programa karon na naatay partnership with Land Bank of the Philippines na makabuang o kwarta. Sa baratong-baratong interest rate ang mga kalusuran kung gusto nilang ipagama ang ilahang local water facility. Imagine, 2% interest for the first 2 years. Ang i-charge ng Land Bank kung gusto nilang kumuha o kwarta for municipal water programs. Next, ang tanang kalusuran sa Puhol. 47 municipalities and 1 city. Gitagahan nato sa kagamhanang provincial o 1 million peso grant na tabang para sa tubig. Tungod kay, if there is water, there is life, there is agriculture. Ang sagbayan, nadawat na ninyo ang inyohang 1 million peso grant gikan sa provincial government. Ikatulo, water gihapon. So number one, natay takog loan program para sa mga kalungsuran or water systems. Para mapaayo nato ang water communal water system sa mga lungsod. Number two, natay gihatag na 1 million sa mga kalungsuran. Sagbayan has already received your 1 million. Number three, water gihapon. 100,000 para sa kada barangay. Why Pilipini? Pinaka barangay ang nakadawat na sa ilahang 100,000 grant gikan sa provincial government. Pinaka, upat ka barangay. I am asking all the other barangays, it is time to process your request. Sayang mausik lang atong gigahin nga 100,000 na tabang para sa inyong mga bomba, tangke, mga tubo nga magamit. Muagas na ang tubig sa atong mga kabarangay. Our priority this coming 2021, pagpabilin, kaluwas ang atong lalawigan sa COVID-19. And number two, because there is no tourism, ang importante, agrikultura o pagkaon. In addition to water support para sa kada barangay, para sa kada lungsod, I believe in the potential of Sagbayan. Ganunay man, mag-istorya mi sa inyuhang pinananggang mayor, si Junjun Suarez. Among ipaningkamutan, nagtinabangay mi na matabangan ang modernization sa inyuhang agrikultura. Allow me to read some of the projects that we have given with the municipality of Sagbayan in support of your agriculture, especially tabang sa inyuhang slaughterhouse. Tungod kay ang Sagbayan pwede mahimong center of livestock and poultry ng Puhol. We have given assistance to the completion of the Sagbayan AA slaughterhouse, 3.4 million including meat processing project for Sagbayan na 25 million na i-appeal nato sa PRTP ng program. In support of vegetable production, nang hatag ta ng 3 units na drip irrigation system, ongoing installation, 140,000 ang kada usa sa Barangay San Antonio, sa Sakawo Barangay Santa Catalina, sa Bayan Farmers o sa Green Farmers Association Barangay Poblasyon sa Bayan. Isugdan na ang total amount muabutan ng 450,000 na drip irrigation system na tabang sa tulo ka barangay. So bato na ito sila sa masipag pakpak. To assist your municipality in terms of farm to market road projects, ongoing ang pagpasimento sa poblasyon sa Bayan, Sagbayan Sur, Kabasakan Road na 9.5 million pesos. Napod tayo pang apod-apod ng cash for work program kita sa Kapugi, sa mga Farmers Association, sa Kaubli, CIS, Kabasakan, Sagbayan. Iabot na sa 50,000 ang support nato sa atong mga mag-uuma dito. Nang matagpod ta, as I said, financial assistance of 1 million, and we are processing the 9 barangays for their 100,000 pesos assistance. Kaya mo huna-huna na naamoy mga unliquidated tungod kay pinaagi sa pagpirma sa undertaking, may problema ayaw kahatlong marilisan ang atong mga kabarangayan sa ilahang 100,000. Apan, kinahanglan ha, iniquidate ang ihatag ninyo ni Governor Atiyak kung dili sabay-sabay tangtanan makuha. Na-commission ng audit tangtanan. Naputay additional support sa atong mga bala ang barangay livestock aids na i-increase na nato to 200 pesos a month for the first time. All bala
Bada volunteers, isang bayan ang receiving an additional 200 pesos per month each na suporta. Okay? Finally, in addition to the projects na akong gianunsyo ninyong tanan, kung gusto nato matabangan ang sakbayan na mahimong sentro sa livestock at poultry industry nato, natay additional meat processing. Ang atong initial na gihatag na more than 3.5 million na support ninyo for your slaughterhouse, i-improve pa nato, ayuhon pa nato from a slaughterhouse. Sumpayan nato og meat processing facility. Tungod kay ang mensahe nato sa agrikultura, kung naatay processing og value adding, mas musaka ang kita sa atong magkuma. Una-huna na ang negosyo sa humay, 20 pesos per kilo only. Apan ang negosyo sa bugas, 45 pesos per kilo. Asa ta? Sa negosyo 20 pesos per kilo? O proceed na dito sa negosyo 45 pesos per kilo. In the area of livestock and poultry, ang live weight sa baboy karon 105 pesos per kilo. Ihawon nato ang baboy, maibaligyan nato sa 200 to 300 pesos per kilo. Mahimo pa natong sausage o tapa o longganisa. Ang meat products nato, maibaligyan nato sa 350 to 400 pesos. So asa ta? Sa negosyong 105 pesos per kilo o sa negosyong 400 pesos per kilo? Apan di naman posible, di naman mahimo. Ang meat products nato, kung baktay slaughterhouse diri sa sagbayang Pilipa, kung dili nato sumpayan ng meat processing, posible ba na na magka-meat processing ta diri sa sagbayan? Mao nga, it is my honor to announce to the people of sagbayan, we have included in the upcoming 2022 PRDP World Bank project 30 million para masumpayan nato ang atong slaughterhouse. We will include a 30 million meat processing facility sa Barangay Santa Catalina. Ha? Gusto na ako ipaambit ninyong tanan, kung naatay meat processing, naatay slaughterhouse, andam po ang provincial government na dugangan ang among mga investments diri sa maisan o sa pagpangita o mga areas na pwede ta magtanong o mga labot mon. Tungod kay watay paglaon, napapaos-os na to ang mga galas doon sa pagbuhi sa atong mga livestock kung watay mais, kung watay mga lagot mo. So here, in Sagbayan, I have given the order to look for 5,000 hectares for corn. Kung pwede, if the local government has 5,000 hectares, please, i-appeal sa programa sa kagamhanang provincial. Mamuhunan ta for mais, corn, and root crop production para mahimo magamit nato dili ra para sa kaugalingon sa food security natong pagkaon apan magamit natong pagtuo paglawo para sa atong mga livestock ug poultry industry. Aside from that, ang provincial sa upgrading ng poblasyon sa Sagbayan to Sagbayan Sur Kabasakan Road, additional dugangan pa ang 9.5 million by another 20 million gikan sa 20% development fund sa 2022 sa provincial government. And finally, i-appeal na mo in preparation sa pagbalik ng mga turista dito sa Bohol, ang construction ng viewing deck sa Sagbayan Chocolate Hills area na mahimong component sa tourism enhancement project sa Department of Tourism World Bank program na 40 million. So, giset aside na nato, igahin na nato. Ang mensahe na ako ninyong tanan, karong buntaga, if the people of Sagbayan have the fighting spirit, your governor also has the fighting spirit para ninyong tanan. Kung kamo man ning kamot, naa ko sa inyong giliran. Kapag nang hinaot ra ko nakitang tanan, ipadayon nato ang atong pagsinabtanay, ang atong pagtinabangay, ang atong panaghiusan. Tungod kay sa anang pamaagi sa atong unity, sa atong kooperasyon, sa atong mga gipakita sa niaging 2020, atong napakita sa atong nasudnong Pilipinhon, na diri sa Bohol, kaya nato natanan tong sitwasyon. Tanawa ang lumulupyo sa Bohol, 1.5 million katao. Pina ang kamatayon sa COVID-19-19. Pina ang recoveries, 900 katao ang nag-recover. Ang recovery rate nato sa COVID-19, 89%. Ang fatality rate nato, 2%. Nag-order na ba ta sa mga bakuna? Ready na. Nag-order na ta sa Department of Health. O ang kagamhanang provincial nato tay giandam na additional
200,000 doses for 100,000 people ng emergency bakuna para sa atong mga kaigsoonan ng manginahaklan. Matay ka ugalingong istak na itong pag-abot. Atong napakita na makaya na ito, madana ito, pinaabis atong pagsilap na ito pagkinabangay. O nga, ala na rin akong hangingin ng tanan. Nagaw na ako na, isod na ta sa panahon sa pamulitika. Isod na ta, padong na ta sa eleksyon sa 2022. May problema katungod sa mga tao. Kamupili sa ilang mga leaders sa Bohol. Of course, it is your right. We are a democratic country. Apan, samtang padungta dito sa political climate, ayaw kalimti ang atong obligasyon o responsibilidad sa usap-usap na mapabilin nato luwas ang hapsay ang atong pakinimban. Di nato mahimo kung mamuliti kata kontra sa usap-usap. Importante gihapon ang atong trabaho. Pagalipdan nato ang COVID-19, let us keep and preserve the security of Bohol, the food security of Bohol, and the health security of Bohol. Anang ako minsay, ninyong tanan, aw, hagon ko kamong tanan, let us focus on the job. Daghan na ang atong agi. We have been able to accomplish all of this together with the support of all the mayors of Bohol. So, dawata ang akong mainitong na pagtimbaya. Happy, happy 72nd anniversary and birthday. Mabuhay ang sagbayan, mabuhay ang tanan!